Magpakot ta palangga. Duha ka recipe atong buhaton. Salad ug adobong paku. Kan kayo. Awang pa. Cute. Lisod. Tapos ilanad na to ang salin sa lechon. Mag-isa-isa sa mga ang subak sa paku lechon. Tapos naglapas katunga sa lapang guys. Katunga sa paku. Lakwaan para sa salad. Jaran kangit-ngit sa kasi na tapos ilan ang paku. Tapos tuyo. Sisig, tapos ginisamis. Banyak dia. Bunga. Wow. Paku for breakfast. Ready to haon na mga palangga. Ang ang salad nga paku is ready na. Chachaman. Luto na mga palangga. Wow. Dubong paku. Salad na paku. With garlic. Morning mamahaw ta. Bye bye. See you next video.